Uy, Day. Musta, Day? Hi, Dong. Okay lang man ko, Dong. Huwag lang ko nimo. Mingaw lang ko nimo, Yeah, musta Dong. man itong ka love life ka ron? Unsay love life, Dong? Nasingkir Uy, ng taong ko, posible. Dong. Uy, limot Ikaw? ka? May uyab, kagwapa ni mo? Hala, di siya mo tuo ay. Ikaw dyan bahala, oy. Luso maning taong patuoho na di mo tuo. What if kung Unsa man. ako di mong gipaabot? O Hala, Dong, oy. Maramang ikaw ang last na patak sa kong ihi. Gikilig ko. O pwede ikaw na lang. what if sugton na day ko ni mo karon? O what if Pwede po. Kayawa ka! Bandong dahil mo di ko man yung malungog kaya what if man di ka diri sa taas. What if daw kung ipukpok na ako ng luwag sa muha. Kabalo kang nagluto ko. Ay, Dong, out sa sige na, Day. Kabalo kang iswenimin na. Dili na matabag haliluya. Kung mabasa na to mga hinalay. Ha? O sa mga suoton. Napay kwato na mo. Wadyo ka kahilo. Ganina ako sigsugo sa mga nahiluin ni mong kwato. Ha? Wadyo ka kahilo. Yun na una pa na mo ng what if. O, what if daw kung layasan ta mo diri ha? Para what if po kung si paminsar na walay ginikanan. Na magsigig Lagi. pang sa inyo ha. Magsigig para remind. Nga, baba na diri. Oh, sunod ako. Sunod na dayon dire. Kuhaan na mga hinalay. Kip na ng ulan, no? Bantay bito nagbabasa ng hinalay. Kaya wala pa ni mo nakuha. Patay hupan yun ako na si mo isa-isa. Ang mga hinalay. Masunod ka o what if pasundan da kag bunal. Para Sunod na ka ron. masunod ka.